Okay. So this time naman, we'll proceed with kaning topic nga kaning part about sa external nga scripts. So before, kung nakadumdum mo sa CSS no nga natay gitawag nga internal, external, and then we have inline. So diri naman sa JavaScript, pwede pud ta mo gamit og gatong gitawag nga external, no? Atong i-separate ang atoang JavaScript nga mga codes sa atoang HTML nga code. Okay? So, naigingon diri nga, scripts can also be loaded from an external file. So, mo to siya nga, pwede to na to ilahi gyud no? So, this is useful if you have a complicated script or set of subroutines that are used in several different documents. So, kung nakadumdum mo before, during sa ato ang discussion about CSS, di ba isa sa isa sa kanang advantage or purpose gud ni external is ato siyang ginagamit or ato siyang gina-implement kay what if natay multiple pages no nga same lang og design, or should I say same lang og kuan ba gipanggamit bitaw nga CSS no, instead of mag-declare ka or maghimo ka sa ilahang code sa kada HTML page nimo, why not create na lang og isa ka CSS then i-link na lang dayon nimo. No, so same with JavaScript, pwede nimo na siya buhaton. No, same ra gyapon siya og purpose. Okay? So unsaon man na siya? Okay, so ang buhaton lagi nimo no is first mag-create ka og new nga file diri sa imong Sublime or unsa ba ka imong code editor nga gamit karon. For example, kaning code na lang gihapon bing atong gigamit diri itong i-paste. Then atong i-save. Save. Then mag-create og folder folder sa ato ang JavaScript nga files. Okay, GS ang pangalan sa atong folder. Then pangalan nako siya og tawag dito sample.js.js. Okay, sample.js.js. Okay, make sure ang iyahang extension is .js. JS stands for JavaScript. No, kay kung CSS then .css man, kung HTML.html. Since JavaScript man siya, .js ang atoang extension. Okay, then click save. Then automatic kung makita ninyo na outro na dayon ang iyahang color sa codes. So karon ang next na to buhaton sa atoang sa atoang HTML, same process sa kadtong paglink bitaw sa script sa katong CSS nato before. Ang buhaton na nato is i-type nato ang src source equals, then kung nakadumdum mo kaganina naghimo man ta og folder no, ang pangalan sa atong folder is JS man, so ang ibutang nato diha is JS, then backslash pasabot ana JS nga folder, mosulod ko sa JS nga folder, then ako dayong i-link ang kadtong JS na ako nga file, which is gipanganlan natog sample.js.js. Okay, then click save. Then i-save po nato ni kay basig nato na save. Okay, then karon atong iparan ang program og balik or ang page. Ayun. Then na-link na dayon siya, nigana na siya. So nagamit ta og scripting nga naka external. So for example, let's try to change this one. Welcome student. Click save. Then refresh the page. Welcome student. Okay? So kung gusto kang external imong script, ingon na lang imuhang buhaton. Okay? So next is so JavaScript Variables. So diri na ta sa JavaScript Variables. Okay. Declare variables in JavaScript. Unsa kon pag-declare og variable? Ug unsa day ni si variable tuod? So variables are used to store values. No, like for example, name is equals to John, or expressions like sum nga variable is equals to x plus y. So si variables is basically butanganan nato og value. No, tighawid siya ba?
For example, natay si variable is mura siya something baso, no? Then ang sulod sa baso is tubig. Kung sa kani naman nga case is si name is na siya sulod nga John. Okay, then sa expression naman si Sam is na siya sulod nga result sa duha ka variable. No, for example, 5 plus 5. So si Sam karon is naghawid og 10 nga value. Okay? So before using a variable daw kuno, you first need to declare it. Okay, you have to use the keyword var to declare a variable nga diri sa ato ang JavaScript. So ang iyang structure is ingon ani, var then name dayon. So for example, mag-try ta. Let's try to delete itong code gay na var name nana. So kana siya karon is variable na siya nga wala pay gihawidan nga value. So pwede na siya. Okay, then sa ubos dayon ato siyang butngan og value. For example, John. Josh John. Okay, then alert name. Itong i-save. Then yun. Diba? Now John. So ang nahitabo diri guys is sa first nga line, kaning line nga diri is nag-declare ta og variable nga nay pangalan nga name. Then diri naman sa line 3, si name karon nga variable katong gi-declare nato diri sa babaw is atong gi-assignan og value nga John. Okay, nana iyang syntax guys ha, variable name equals then the value. If kung gusto ka magbutang og string guys kanang letters bitaw, make sure ha nga naka-enclose bitaw siya og double quotation ingon ana or single quotation baka ha. Okay? Make sure nga nakasulod sa ingon ana nga symbols. Kay if ever man gani no nagbutang kag text, for example inana error, maghatag na siya og error or dili na siya mo dagan, dili niya i-execute imuhang code. No, kay pag moingon kag string, series of characters man na siya, no? It could be numbers, combination of numbers and letters ba and symbols. So muna siya string. So kinahanglan pag gusto ka mag-implement ana or magbutang sa imong script, kinahanglan i-enclose nimo siya og double quotation. Example Then atong i-save. Then refresh the page. Ayun. No, kay what if walaon na to? Okay, walaon na to ng double quotation. Itong i-save. Refresh na. Walay nahitabo sa ato ang page. No, kay ang gibutang nato is series of characters man. No, letters, symbols, and numbers. So dili na siya pwede unless imong ibutang diha is pure nga number lang. Then save to ang refresh. Ayun. Ni print ta dayon si 50. No? So diri naman sa to ibalik atong code. Diri naman sa ikalima nga line, gi-alert nato ang variable nga name. Di ba ang gibuhat nato ganina kay ang data magid mismo diri atong alert no. Diha. So this time ang variable na gid mismo ang atuang gi-alert, which is ang variable nga name nga naay value nga kani. Okay, so same ra gid siya concept guys. Mura siya ingon ani lang sabi. Mura siya ingon ana. No? Kana siya nga code is mura ra siya ingon ani. Okay? So hopefully nasabtan siya no. Next is naming a variable. Okay, dito sa naming a variable. Tuod guys ha, kanang si kuanday tuod si JavaScript is dili siya naga-specify bitaw og what specific ba na nga data type, no? Kay sa man god sa uban programming language kinahanglan nimo siya i-specify, no? Like for example sa Java, kinahanglan nimo i-specify nga kana siya nga data variable is usa na siya ka string ba or int number, no? Sa Java, for example sa Java ba kay inani kung mag-declare ka og
variable nga nice series of characters nga data type, kinahanglan nimo i-indicate ang word dito or keyword nga string. Then the variable name equals to value. Ana. Or kuan baka number int age equals 25. So yung ana dito sa uban programming language. But diri akang JavaScript is automatic siya nga iyahang i-evaluate kung number ba na or series of characters ba na, no, or boolean ba na, true or false, no, automatic na niya i-evaluate. Di na kinahanglan nimo nga i-specify. So mo nang careful ka kay basig imuhang gibuhat di karon kay nag-declare ay gusto kag number pero gibutangan nimo letter. I mean kung gusto kag kuan ba series of characters ba ka, then wa nimo siya gibutngan og double quotation. So diha ra din na siya magmatter. No, kung age na lang dito naka number. Inana. Okay, so ayaw mong kalimot ha kay basig mag-error na inyong script ba. Okay, so proceed ta diri sa naming a variables. Okay, proper naming sa variables. Unsaon di ay? Naming a variables, though you can name the variables as you like, pwede nimo ikaw ra maghimuan ikaw ra magbuot sa imuhang name sa imong variable. It is good programming practice to give descriptive and meaningful names to the variables. So, ang pasabot ana is pag maggamit gani ka og variable, make sure guys nga related bitaw ang inyuhang gibutang diha ang variable name sa inyuhang value. Kay what if for example ba niingon ka diri og tawag dito age, tapos imong gibutang diha kay hello or pangalan ba kaha, no? So dili siya proper, no? Kung magbutang ka og pangalan sa tao, ang iyang value or iyang data, then ang ipangalan nimo is ang sakto nga pangalan, which is name or kuan baka F name or first name. Na proper naming sa ato ang variable. Kay nga naman, mag-cause manggod na siya guys, dili pa kayo ninyo na siya ma-appreciate pag once nga ginagmay lang inyong code. Pero mag-matter na siya labi na og dinaghan na inyong code kay maglibog mo og identify. No, at least with the use of proper naming sa inyong variables, ma-identify dayon ninyo nga ay kaniday siya is ang iyang value nga gihawidan ani niya is first name di ay, no? So proper naming for easy identification sa imong value or data nga gibutang ana nga variable. Okay? Then okay, so let's try to write this code, no? Kaning naa diri gibutang atong ipadagan. So ang output ni ana is mao ni siya. Okay, so for example, dira ta mag-code ha. Var 1 equals to 22, var 2 equals 3, var add equals 1 plus 2, then var minus 1 minus 2, var multiply 1 multiplied by 2, divide var divide 1 divided by 2, then atong ipang print. Pwede ta mag-alert, then pwede pud ta magkan gitawag na document.write. Okay, so ang purpose niya ni guys is mura siya sa uban pa nga programming language, for example sa Java ba is kuan siya mura siya system.out.print, no, i-print niya dito sa imuhang web page. So for example, atong i-print ang number nga atos nagbutangan by first number is 1 plus dayon br So inside sa kaninga kuan guys atong JavaScript, pwede ta mag-implement og kuan ha
pwede ta mag-implement og katong mga elements bitaw sa ato ang HTML. So for example, BR, di ba? Break man na siya. Kung nakadumdum pa mo. Then we have another kuan na pod, or pwede ra inani na lang BR second number saman plus 2 BR. Okay, so let's try to run be. I-run sa nato atong page. Yun, tapos ang i-delete ni. I-delete sa nato ni kay para empty atong HTML, just pure kuan lang. Okay, so ayun, now first number 22. So ato sa ning tapuson be. Then I'll explain the code dayon later. So document that write 1 daw kuno nga variable plus 2 is equals to add then the semicolon ay kalimot. Then atong i-copy ko siyang i-copy ha. Okay, 1 2 na to og symbol nga minus, multiplication, then divide symbol, then tawagon din nato ang mga variable nga minus, then multiply, divide, then save. Then mahurag gyapon ni siya, diri na siya i-print niya sa page nato nga home.html. So let's try to refresh the page. Oops, wala lagi nag-view ang uban. 2 multiply ngano ni say error be, pangita na tato i-trace. Right, that 1 2 multiply. Okay, multiple. Ayun. So careful gid guys ha, kay pag once no tanawa nasayop ra ko diri og tawag sa variable name, ang nahitabo kay nawala ang duha. So naputol siya, diri ra siya tama nagdagan. Wa na niya ni giapil og basa. So careful sa pag butang sa text or codes nimo. Okay, so toy padagan otro. Yun, na-display na. So ang explanation ani guys unsa man, sa line 1 kani diri nga part is nag-declare ta og variable nga 1. No nga naay value nga 22. Sa ikaduha naman, nag-declare ta og 2, pangalan na ha, variable name ra na ha. Then ang variable name nga 2 is naay value nga 3. Then sa line 3, sa ikatulo nga line sa atong code, natay add nga variable name. Kita ray nagpangalan gyapon ana, ako ray nagbuot sa pangalan. Okay? So ang value niya ana, oops, naghang. Okay. Okay. So ang value nga gihawidan karon ni add is equals ni 1 plus 2. So kumbaga nagperform ta diri og arithmetic expression, no? Si 1 daw kuno nga 22 giplasan nako og 3. So kumbaga ang nahitabo dira karon is mura siya 22 plus 3 is equals to 25. Maunang naay ni print dira nga 25. Okay, so sa ikaduha naman ay ikaupat, minus naman ang gipangalan nato sa atong variable. Then ang iyang value is si 1 daw kuno, then ay symbol nga minus. Minus na ha, 1 which is 22, minusan nato og 3. Mo na si 2 ang gihawidan biya nito nga variable is 3. So 22 minus 3 daw kuno is pila man? 19. Diba? So for multiplication naman, multiply, ang iyang symbol gamiton is kani asterisk. No? So si 1 daw kuno, which is 22 times 3, pila man? 66. Okay, so si multiply karon nga variable is nagihawidan nga value nga 66. Okay, so for divide naman,
Si 1 daw ko no, divide mo ni ang symbol ni division. Pag mag-divide ka mo na ang symbol imong gamiton, 1 which is 22 yung value divided by 3. Oops, namali. Okay, divided by 3. So ang iyang answer na is 7 point something, no? Tatanawan sa tong code 7.333 and so on, no? So mo na iyahang result. So sa kaninga part wala pa ta nagprint ha, nag-declare lang ta og variable ana, wala pay nahitabo, no? For example ba atong i-delete ha, din i-save, refresh na wala pay nahitabo. Okay, diri na tong mga naigi-print sa atong web page na kani siya nga part mao na ni siya. Okay, so ang gibuhat nato diri sa line 8 is document daw kuno, document.write. Kumbaga gi-print nato sa atong web page, isulat nato sa ato ang web page, no? Then sa kani is pure string lang na siya. Okay, string lang na. Then plus, gi-plus nato, it's because variable man gud na siya. So kinahanglan nato siya plusan. No, si first number daw kuno nga pure string is giplasan nato og variable nga 1 which is nay value nga 22 plus na pod another pure nga string, no? But sa kani nga part natay gidugang nga HTML element which is break or BR. Di ba? Kay ang purpose man aning document.write is iyahang gisulatan kumbaga ang imuhang HTML nga file. No, iyang gisulatan ba, no? Then kana si BR karon is mura siya naa dinhi nakabutang dira no, mura siya ginanang nahitabo ba. Okay, then BR gi-break niya, then gisulat niya ang second number mo na ni siya nga part, no? Second number mo man ni kaning first number mo ni siya, first number, then plus the value nga 1. Make sure guys ha nga nagid na siyang plus diha Okay, kay di na siya mugana pag once nga imo na siyang walaon or mag-error na siya. Okay, then 1 which is 22, mao na iyang gi-print dire 22. Then plus na pod kay nag-plus man tag another pure nga string which is kaning nga area. BR break mo nang niputol siya dira, wa siya ni sumpay diri diri siya sa ikaduha nga line ni sumpay, mo nang purpose sa break diha. Then second number mo ni siya nga text, then the variable na pod plus 2 which is nagihawidan nga 3 na variable name, gihawidan niya is 3 man, plus BR na pod, no? So muna siya 3. Then kung ang sunod na pod is diri na pod sa katong ikatulong nga line, break naman giputol niya, so dito na pod ka sa sunod nga line. Okay, so ang concept ani diri is same gyapon diri guys, no? First gipang print nato ang value ni 1 which is 22 na 22. Then plus na pud ta kay tungod pure string man atong gi-plus na kana sila symbols ra na siya atong gipang print na plus, minus, multiplication, divide. Then plus na pud ta which is katong value ni 2 which is 3, no? Kanang 3 mo na siya diha kani diri. Then plus na pod para sa symbol nga equals kani. Gisulod gyapon nato sa double quotation. Okay? Na double quotation. Then gitawag dayon to nato ang atoang variables nga add which is naay value nga 25 kaning si add, si minus is naay value nga 19 kay di ba 22 minus 3 na 22 minus 3 is equals to 19. Then multiply 22 times 3 is 66. Then divide 22 divided by 3 is 7.3333, no? So muna sila dira ang mga value. Okay, then mga break dayon. Okay, so mo din na siya ni display kani. Okay, so hopefully nasabta no nga unsay nahitabo diri sa ato ang web page. Okay, then next is proceed ta sa document write. Okay, document write. So mo to ang giingon kaganina nga yang purpose is magsulat dito sa ato ang web page, no?
na kani siya yang gipang sulat dira. Kay kaganina kay alert box man to, so pwede ra pud ta mag-alert actually. No, so for example, ato ning i-delete. Pwede ra gid kay na siya. Save, refresh the page na. Kung nakita ninyo na view ang BR, it's because alert box mo datong gigamit. No, so with the use of document.write, didto siya sa web page nato. No, murag ang nahitabo karon sa atong HTML kung wala tay JS is ingon ani. No, natay mga codes dira or natay text. No? So mo na siyang purpose dira. Of course, the BR di ay kalimot sa BR nga tag. Murag mawing nana bitaw iyang concept pag naa siya sa HTML. Kumbaga kani ba kanang document.write iyang gisulat didto padulong sa atong HTML, then ingon ani iyang hitsura mao nang ni-print diri nga ingon ani. Okay? Then next is okay, so data type. So ako na ni siyang atagan ganina og kuano, a discussion gamay. So naatay string inana i-enclose natog double quotation. Kung numeric naman, pure number lang, no naputay floating point. Kung nay decimal, no 76.5 or pera baka diha na by 5.5. So inanaon siya. Okay, kung number, pure number lang. The next is we have the boolean, true or false. Okay? The value nga true, then the semicolon. Disregard this dot na lang, okay na sayo prakuana. Kanang dot diha na siya ilabot. Okay? Then next is we have the JavaScript operators. So sa JavaScript operators, naatay arithmetic, naatay assignment operator, comparison operator, then we have the logical operator. Okay, so explanation niya ni guys, to give you explanation lang, no? Kani siya addition mo niyang symbol, di ba ato ni siyang gigamit kaganina sa atong code. Kung mag-plus kag duha ka value, string ba na or number, mo na imong gamiton, no? Then sa subtraction naman, kaniyang symbol minus, kung mag-minus ka og duha ka number, no? So mo na imong gamiton, mag-multiply is kana asterisk. Exponentiation is double asterisk, then division naman is kanang backslash, no? Then kani naman kaning percent gitawag siya nga modulo, ginagamit nato na siya para makuha ang remainder. So for example ba, try nato diri ha, try nato be result, 5 divided by 2 or 3. Okay, so atong i-alert. Alert result. Itong tanawan, pilay result ana niya. Save, run the program, refresh, 1.6666 and something. No, so mo na iyahang result. So 1 daw kuno din na ay point. Okay, so saan man nato para makuha nato ang remainder gamit ka og kadtong percentage. Save, refresh, yun. So 5 divided by 3 is 1, di ba? Then naa siya remainder nga 2. So mo na purpose ni modulo nga or percent nga symbol. Okay? Then we have the increment. Ang pasabot anang plus plus guys is plasa niya og 1 ang imuhang value. So for example, age, okay, 25. Age plus plus. Itong i-print si age or atong i-alert si age. Pila na yung value ni age karon? Oops, dito mo. Yun, 26 na. No? So mo na siya diha ang purpose ni plus plus. Sa line 1, gideclare nato siya as 25. Sa line 2, si age nga 25, giplasa nato og 1. Okay, so mo na siya ang pasabot anang plus plus, increment, plasa niya og 1. Okay? Then next is we have naman to atong ko ano
Next is we have kaning minus minus. So opposite, no? Ang minusan niya og 1. Save, refresh, 24. 'Di ba? So mo na purpose ni increment and decrement.